Mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with sodium ascorbate, calcium ascorbate, vitamin D3 plus zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, mayong udto ka natong tanan. Naggilaab na po ang atong kaudtuhon karong mga kabiso my love. Muna ang kubati ta o ganiya ta magduyog sa pagpaminaw ka nato, no? Stay put ta sa pag undos tumbalay kung ganing wala kay lakaw o wala kay trabaho karon, pero katunan ni udto gikan sila ang mga trabaho, gikan sila ang mga buluhaton sa pagpamasada ni mga drivers nato. Hala sige, mayong paghungit-hungit sa inyong tanan diha karon kabiso my loves, kini ang inyong DJ Mike Kiling. Okay niyo po, yung gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Baba o ha. Plasta na po ta, wanyuban ta ni style ani. Sama sa gihapon. Ha, mura man ta niya gula niya pahuway oy. Anya na po ta, tikaw-tikaw na po siya ta, karong mga tak niya. Bilis ba niyang oras? Ganyan talaga siguro pag ganyan palatulog ka, no? Basta importante sa Malaga, kabisyo Lolo Baba, nga nakapahulay tuod ta, no? O maayo nga to ang paminaw sa tong kaugalingon. Labaw na, kitungod nasayod na ka sa tong produkto diri sa Calabo, mo nang imuha ng ginatumara nga to ang mga produkto. Tuod kini atong tulumanon, geto ka nato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement, nga doon na ingredients nga Calabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Parisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric o luyan dilaw. Tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, rust, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mapakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian, tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0993-0973-6009. Ala sige, padayon ta sa tuang lanog-lanog, padayon sa pagpahimsog. Lolo Baba, pabati mo ha, 0917-509-5493. Again, ako ang text line 0917-509-5493. Also, dito sa itong Facebook page, live data sa DJ Mike Kiling nga Facebook page. Comment lang mo diha kung gusto mo magpatimbaya ka nato sa gihapon usab, no? Oo, comment lang mo diha. And of course, live po ta sa ato ang Facebook page sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing nga Facebook page. Okay, comment po mo appeal diha tuod ka nato. Kung gusto mo mag-order sa itong produkto, pwede po sad kayo sa gihapon. Oo. O padala lang mo sa inyo ang mga mensahe na kung sa inyo ang gustong paliton natong produkto sa Calabo Herbal Food Supplement. Ala sige, padayon ta Lolo Baba. O kubati ta sa may mga tirada nya to lugar dia karon. O katunguban kanya to nga nyaga mukhaon nya malanggani makimarites pa. Oh, natural lagi na sa to nahimo na ginang normal ang ingana Lolo Baba. Oh, sa una pa man gina siyang panahon nga naimbento. Gani. Daw niya gihimo naman niya siyang kalingawan sa tanan, pero karon gihimo naman og career. Ha? Gani mga professional marites. Okay, kung sila magmarites dapat daw nga ang ilang pagkamarites dili gyud dapat nga maingon niya tog wala gilay makadungog. Dapat daghan yung makadungog makahibalo. Para mailan yung kang usa ka kamarites, ha? Kasi na sila mga nganyang klaseng tao, kay kalipay mo na nila. Sige na lang, kay para at least mo taas-taas pag ilang kinabuhi, nakatabang ka sa ilang, ngayon mo silang ipasagdan, ha? O diba? Og lain pud sad mga bisyo Lolo Baba niya pod tuod katong mga naay mga ka-fling MU diha, no?
Nadugay na kayo lulubaba nga sige lang og diskarte wa gyoy. Resulta. Nganyo man pud niya. Ay sa budahan niya eh. Kailangan ba siya kayo? Ha? Unsaon taman? Nga naning mga rasona lulubaba ang hinungdan. Una, walay ka effort nga magpaila-ila. Ay, gusto niya diretso dayon. Kanya mo sultig. I love you. Gupahan niyo mo eh. Pwede kita na. Wow! Gusto instant noodles, oh. Ay, lupit mo. Ha? Ay, kanya uso niya nang inganyan. Dinalian yung tapos nana sa online tanya ng pagi sa pagpanguyab. No, gusto ni mo dapat instant diretso. Dapat mo i-portion ka, no? Bitaw mo makahago po sa tuod kay nakanabit ang mag-effort man lang kalulubaba o niya tapos ang imuhang gihimo gibuhat nga mga effort kan kay dili ginapresyar. Oh, dili jud ka maghandom nga presyaron jud ka, no? Mo niya siya gingon, it's better to give than to give, ha? Gani no, noon pud sad. Lain pa diri lulubaba. Siya pa may lain dya. Basin lain jud kay niya, ha? Dili consistent ang communication nimo sa iyaha. So, dapat consistent yun. Perminti yun nimo siyang samuk-sumukon. Bisag naglabak ka mo, message ka. Asa naman ka? Bisag nag-CR siya, mo message gyapon ka. Uy, wala kay paramdam. Gingon ako nimo. Kulit man pud kay niyang inganya, oy. Ha? Kanya na siguro mo message kasi nga kanya bitaw nga imo siyang kumustahon, makigchika kaniya. Pero siguro kung inganyang minus kay ang oras nimo nga sige komunikal sa iya ha, busy na siguro po siya ka. Kay mo ang naunyaw, imo ang mga buluaton kay di na nimo makaya pang magpitiks-pitiks pa ba, ha? Hulay pa hulay aron makipagpling-pling sa iya. Ago niya kayo. Dagan kong mga buluaton diri sa balay, dagan kong buluaton sa kuang trabaho, sa kong pagpanginabuhi. Kanya matulog pa ko. Di na ko kabawi sa kong tulog. Mag-chat-chat pa ko sa imo. May pagsugta lang ko para mag-uban tanyo ha. Pag mag-uban ta, dayon permitin na tayo mag-storyahan day. Diyan mag-ipon ta padulong. Ha? Gusto mo po di kag instant di ay? Hindi ako ang gusto ko prangka ba? Prangka ba? Katulo, ikaw lang ang nagsugod nga makipagstorya. Tapos siya perminti nagapaabot lulubaba kini di puta ganahan to ni no. Bitaw nga ikaw na lang perminti naga-communicate. Tapos siya wala man lang siya kahago-hago nga mangumusta pod sad sa imuha. Ikaw na lang pirmig yun. Ikaw na ang first honor. Pero pag mabuti kay sa punto nga murag magkwinta niya ka, ayaw niya ipadayon niya kay basi kwintador jud kay ka. Pero bitaw lain po kayo nangingan niyang dili po ka panumbalingon, no? O dili po siya ingon nga mo balik or kining mo hatag po yung pagtagad sa imuha. Sabaw niya kung mutual naman ang inyong pagbati sa isigo siya. You like me, I like you, we like each other, so let's get it on. Ha? Pero minus kasi makipagchika sa imuha. Makadudaw siya ay basi niya nailay ka chat niya or di ba ka nailay ka bisihan o di kita ka interesado. Siguro takbalo, no? Mo niya nga imuhag yung siguro doon yung imuhang status diya sa iya, ha? Nga o siya ba kining mukumbira ba siya sa imo o di? Gani, no? Tapos sa aniya palulubaba. Wala mo'y gistoryahan nga magkita. Never gid mo never mo naghisgot mo, nagplano mo pero ako ba na no? Oo, nagplano, naghisgot pero wala gid sa nakita pero kini siya wala gid mo'y mahisgutan nga
makita mo kay siguro something di pa ka ready, di pa ready ang imong bulsa, imong pitaka. O di ba ka nakinakita sa iyahang ganahan mo ko siya ha, pero murag maulaw ko kay murag mataha ko. Murag yayamanin o gwapa ra kay siya para sa kuha. Or di ba ka kining namakaka nga ikaw to nga lahing picture mo gigamit sa Facebook. Agoy nyo, dagan kay mga inganya pod. Ha? O niya nga, pag inganyang dugay niya mo wala niyang kuha niyo, trili man pod kayo tuod na siya. Pero pag ako nyo, kapuyan niya kuha niyang style kay wala pa doon nga ito ang pagbati yan eh. Ha? Wala may kuhan, return of investment. Hago lang taog, effort sa imo ha, komunikasyon sa imo ha. O niya tapos, murag pamingaw niya ko dili interesado makikita. Diba? O ikaw po sa mismo, murag kapuyan ka makikita. Ayaw mo pagkita, mga buta masiguro mo. Magpuyo mo mangyayawon dyan sa inyo, ha? Ganyan man dyan. Ganyan sa pamugmuta dyan, ha? Kalima, humingi sila sa iyo ng kakaibang pabor. Kini, red flag na daan. Sugod pa lang gani daan. Nangumusta, nagchat ka, lulubaba nga naibog ka sa yaha, pero kalit lang ingon, nakay 100 ya. Pwede ko nimo padatag Gcash. Bago pa ganito ta nagkaila, na yun ba, mga yuglod, mga yug Gcash. Yagnawong. Biktima dyan ko yung sahi lulubaba. Kinsa pa tong peteng gupaha. Kung kinsa pa tong na-attract ka sa yaha, diba? Kay maanyag ka sa yahang social media, o niya tapos suma-suma, mangayo dayon og kining something sa imuha. Pag ingana gani, it's either dili na siyang nagdalaan na, or kining ingana gid siya, diba? Palangayo. O di ko gustuhan ng inganang klase babae or lalaki, kabisyo my loves. Bisan sa akong pamilya nga palangayo bitaw, magulat kung tagaan o kung deserve bang tagaan. Oo. Pero sa sugod pa lang gani, intro pa lang gani lulubawa, nangayo na. Uy, agoy nyoy. Something is fishy, ha? Imaw taon gyud o pritong isdang sunog. O niya nga, ay lang ipagpanumbalingan niya, i-black niya, basi niya pang chat na niya mga kailan niyo mo, dito sa siya mga kailan niyo mo nga mga yo o Gcash. Alay, ba kayo mga modules karon kay kwaon nila ang picture nimo? O niya, magpakarungin nun nga ikaw gid na. Ya ipang message sa mga kailan niya dahil mga yo o kwarta. Nga dili dito ikaw, no? Grabe hago. Ang mga scammer kayo, kamot yung tamag binuwang, ha? O, bright kayo ba? Ha? Gigamit sa kabugo ang ka-bright, ha? And last one, mapila ni mo lubaba nga paglipas sa oras or mafeel ni mo nga murag pampalipas ka lang sa oras lulubaba, no? Mo contact, mo chat, or makikita man sa imuha, labaw na kung alam mo na. Makikita lang, makiguban lang pag may kailangan. Pag ingana gani, di ba pwede ka na makita mo nga wala mo'y mga tuyo. Gusto lang mo magkita, gimingaw mo sisig usaw, malipay ka makita siya, na pangingana ng feeling. Pero kung ganing ma-feel mo nga pampalipas lang ka ng oras, kabisyo my loves, red flag na daan, pasi na. Diba? Ayaw panumbaling niya na, ano? Ayaw na kuhan na sa yaha sa nga lang sitwasyon na kay gamiton lang yun tuod ka na niya. May kung gamiton ka niya, makabenepisyo ka. Diba? Di man. Di ba lulubaba? Ganyan, kanyang kabinipisyo ka, masulirap mo matanya mo, ha? Kung wa man ganyan yung ganyang klase yung binipisyo, never mind, ha? Anyway, padayon ta sa tuwang panaguban, alas 11:20 size na gyud, mga kabisyo my love, so sweet. O make sure lang ha nga ikaw diha nakatumar ka sa imong vitamin C
nga angelic C vitamins. Okay, kay protektado kanini para unya sa imong trabaho, aduna kay kusog, aduna kay makuhaan pa o tawag kalagsik sa imong kalawasan. Oo. Nga makalahutay ka sa mga buloton pa nimo unyang hapon kay medyo makaduka ang kainit karon mga kabisyo, no, my loves. So protektado ka niini, himsog ang imong panglawas, gana ka mukaon indot pag mo